Dalagyo ng Dios nining matahom nga adlaw, ang akong pagaradon mga igsoon ang napulo ka mga sugo. Unsa ang duwa ka dakong sugo sa kasuguan? Mateo 22 versikulo 36 hangtod 38. Miingon siya, magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Ug si Jesus miingon kaniya, igugma ang Ginoo nga imong Dios tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako ug unang sugo ug ikadua sulasamara nga mao kini, igugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Unsaon nato pagigugma ang Dios ug unsaon nato pagigugma ang atong silingan? Unang bahin, pagigugma ngadto sa Dios. Kaduang bahin, pagigugma sa isikatawo o silingan. Sa Exodo 23, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Unsa man ang mga laing Dios, bisan unsang butanga nga atong gisimba, gigugma o gipili labaw sa Dios, mao'y usa ka Dios. Example sa mga butang nga mahimong gamiton ni Satanas aron kita dili makasunod sa gusto sa Dios. Kung kining mga butanga atong gigugma labaw sa Dios, sila mahimong atong Dios. Example, kabtangan, sakyanan, balay, alahas ug uban pa. Tao, ginikanan, anak, parinti ug higala. Dinilok nga larawan, imahe sa estatwa ni Maria, mga cross, mga santos ug uban pa may kalabutan sa pagsimba. Unong 1:5-21. Busa mga hinigugma, dikay ninyo ang pagsimba og mga Diyos. Ikaduwang sugo, Exodo 24:5. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atwa sa itaas sa langit, kundi ni sa ilalom sa yuta, kung anaa sa tubig ilalom sa yuta. Dili mo uyokbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga buguan nga nagaduaw sa pagkadawatan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug ibabaw sa kaupat nga kaliwatan sa mga nagadumot kanako. Example, mga estatwa o larawan nga may kalabutan sa pagsimba. Ikatulong sugo, Exodo 20:7. Dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala niadto nagagamit siyang ngalan sa pasipala. Salmo 145:21. Og ipapadayig sa tanan nga unod ang iyang balaan nga ngalan hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Mga paagi nga mapasipad-an ang ngalan ni Jehova. Paggamit sa ngalan ni Jehova sa walay hinungdan sama sa pagpamalikas o kung ikaw makuratan o makalitan o sa pagtiaw-tiaw, pagkatawa o pagayaga-yaga. Pagdala sa ngalan ni Kristo, Kristohanon, panang pagkinabuhi, wala maom sa pagtulunan ni Kristo. Ikaupat nga sugo, Exodo 20, versikulo 8-11. Inumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Nining adlawa dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak kalalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sulod sa imong mga pultahan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalangina ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Duha ka mga butang angay hinumduman. Unsang adlaw ang kinahanglan hinumduman ug unsa man kini nga adlaw sa semana. Exodo kapitulo 20 bersikulo 9. Unom ka adlaw magbuhat,
Apan ang ikapito nga adlaw mao ang adlaw nga ipagpahulay. Unsang adlaw ang ikapitong adlaw sa semana? Tubag, Sabado o Saturday. Kano sa magsugod ang Sabado o adlaw nga ipapahulay? Leviticus 23 bersikulo 32. Sa hapon hantod sa hapon magabantay kamo sa inyong adlaw nga igpapahulay. So aduna tay usa ka adlaw gikan sa pagsalop ngadto sa pagsalop sa adlaw. Marcos kapitulo 1 bersikulo 32. Og sa pagkasaumsom sa pagsalop sa adlaw ilang gipanagdala ngadto kaniya ang tanang mga masakiton ug mga gipangyawaan. Genesis kapitulo 1 bersikulo 5. Og diay kapunon og diay kabuntagon usa ka adlaw. Unsaon pagbalaan ng adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado? Exodo 20 bersikulo 10. Niining adlaw dili ka magbuhat. Isaiah 58:13. Kung iilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga ipagpahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan, ug sa pagtawag sa adlaw nga ipagpahulay nga usa ka kahimutan ug sa balaan niyo ba nga halangdon, ug mopasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni magasulti sa imong kaugalingon nga mga pulong. Kinsa ang dili pabuhaton? Exodo 20 bersikulo 10. Ikaw, bisan ng imong anak nga lalaki, bisan ng imong anak nga babae, bisan ng imong sulugon nga lalaki, bisan ng imong sulugon nga babae, bisan ng imong kahayupan, bisan ng imong dumuluong nga naasulod sa imong mga pultahan. Ikalimang sugo, Exodo 20 bersikulo 12. Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginhatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Episo 6:1. Kamong mga anak, kinahanglan magsugot kamo sa inyong mga ginikanan diya sa Ginoo, kay buhat kini nga matarong. Kung ang atong mga ginikanan magsultig mga butang nga supak sa kaubuton sa Dios, kinahanglan maway atong unahon pagsunod ang Dios kaysa kanila. Ikaunom nga sugo, Exodo 20:13. Dili ka magpatay. Gawa sa pisikal nga pagpatay, unsang pananglit nga kita makapatay. Unong 1:3-15, ang matag usa nga nagadumot sa iyang igsuon mamumuno, ug kamo nasayod nga ang mamumuno walay kinabuhing dayon nga magpabilin diya kaniya. Ikapitong sugo, Exodo 20:14. Dili ka magpanapaw. Mateo 5:28. Pansultian ko kamo nga bisan katong magkatan-aw og babayi uban sa pagkaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya diya sulod sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Pagkaibog, kaulag, sadyang ikaw magunahuna sa malaway. Sa imong pagtan-aw sa lalaki o babayi, kung kini may sagol nga kaulag, ikaw nakapanapaw na diya sa imong kasing-kasing. Pagpanapaw, usa ka tawo nga minyo nakigirelasyon sa laing lalaki o babae. Pakiglawas, usa ka tawo nga dili minyo wala makasal, nakigilawas sa laing lalaki o babae o naghimo sa mga butang nga iya lamang sa managtiayon o kasado. Sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 18, likay ang pakigilawas, ang tanang ubang sala nga pagabuhaton sa tao anaara sa gawas sa iyang lawas, apan ang taong makiliwason nagapakasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Exodo 20:15. Dili ka magpangawat. Sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay makiliwason o mga tigsimbag, mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios.
Ikanain nga sugo, Exodo 20:16. Dili ka magsaksi og bakat batok sa imong isig ka tawo. Pinadayag 21 bersikulo 27. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagbatasan sa malaway o sa pagpamakat. Kundili sila lamang nga naisulat diya sa basahon nga iyas kordero sa basahon o sa kinabuhi. Ika-10 nga sugo, Exodo 20 bersikulo 17. Dili ka maibog sa balay sa imong isig ka tawo, dili ka maibog sa asawa sa imong isig ka tawo, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isig ka tawo. Pagkaibog, pagkasina tungod sa kahakog. Episo 5 bersikulo 5. Kay inyong mapaniguro kini nga bisan kinsang tawhana nga makilewason o mahugaw o taong dalo nga sa ato pa igsimbag mga Diyos. Wala gayud siya makapanunod sa gingharian ni Kristo og sa Dios. Sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 10, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanod sa gingharian sa Dios. Dagang salamat mga igsoon.